nagpapahan lagi ka. Bapa kay kaday. Kasi kauban niyo mo. Anak akong partner na, naghapit pas mga manok. Uy, habang manok yun. Ano na si Karinte, giningon ako sa gagaw, oy. Tapos akong pati sa magtrabaho. Ay, nagtrabaho na rin si Karin karon. Oh, bate. Oo. Ka. Nana si Papa nga kauban sa Susan. Kulok ko sinawas pa uy. Suon siguro ng karing ba? May gani din ka, nakasuroy ka. Lagi ti, uy, taw-taw na po di ako wala kabalik diri. Malagi. Uy, Bulkit! Nalagi ka diha, nagunsa ka. Sophia! Hala, ang bagagnaong nagunsa man na siya diri, ante. Nakaila ka, anak. Oo, ante, siya to akong ginaingon sa imo nga lalaki, uy, po angod, gibiyaan ko ana, ante. Pagkahuman sa tanan. Uy, kabaga bagay ni Mugnahong, uy, Bulkit. Ha, yaan ni mo akong pag-umangkon niya. Imo na pong, kung mungayab na po ka ato akong anak. Uy, baga, wako kasabot mo. Why ko kasabot? Ah, kasabot na ko. Nakasabot na ko. Kamu, sige. Yaway. Dawat ni. Kayo. Istorya na mo diya sa inyong mga problema. Masulbad na na. Palate, Lagi, Sophia, atong istorya na ito. Bakit Istorya na ninyo. Papasabot ng unta ko ba? sa badya. So pa may angay na to istoryahan? Ti, di man siya mo sugot yung istorya ti. Sabot-sabot ang mo din na. Day, kay. Lami kayo to ba, oy, labi palitan ni Milo og itlog. Ay, samot. Istorya na to ba? Ko ani. Istorya na to. Istorya na to ba? Sige, istorya. Lo, pamanis siya, uy. Ito kang isa. Ang isa ka. Kasi hinog na ni. Hinog na siguro ni. Ulo. Kalabanghan pa man ni, uy. Ulo, uy. Kalabanghan pa man. Sus, uhaw na rabak kayo. Gutom pagid kayo sa tanan. Lah. Kinsa man na? Si Bulkit man ginao. Kinsa na po ka ng babae nga iyang gikuan din ha. Gihapi-hapi din ha. Sus, kaning tawhanang karahan. Karahon, kalangid karang anak ko. Sus, bantog ra kay ninglakaw sa balay. Wala na ni balik. Bantog ra. Nakakita na po siya babae, oh. Grabe kaning tawhanan ni. Hilas kaayo. Marabag ka gwapo. Sus, napay dagway aning. Sus, bantay ka lang karon. Sige na, istorya na. Kuan manggod nang katong gilakaw ko ba kay hadlok man kasi mong amahan manggod. Pwede dili ka magsigig-sibog-sibog, pwede man ta maka-istorya nga dili ka mo dikit og duol sa ako, ah? Mura mas gag nahadlok ka na ako intan. Gusto lang unta ako nga iuhong na ko mga bulong si mong. Sus, dili ba ko bungol maskin pag naa ka diha, baka dungog man ko. Ay paglapas diri, dira ra ka ha. Yara ka, sige istorya. Mura matang na sakit ani. Kun ba magpasabot lang unta ko sa imo dira nga kanang hadlok mo kasi mga amahan atong panahon ko nang lakaw na lang ko. Siyunan may gagagtay, kiyunan kanyag armas, napay mga sundang, imuumo pa ko sa mga amahan. Masabot lang po unta ka kung panahon na sa kuha unta. Yun, nawala man po kagkalit sa lugar ko. Ala kayo, nawala man pug kagkalit. Bigutom ba iya po ko sa mga lawas ng panginahanglan, wala makadya. Kinsa ni? Kinsa ni? Kinsa ni siya? Kinsa ni? Kinsa ni? Kinsa ni? Kinsa ni? Kinsa ka? Kinsa ka? Ay kung tudlo-tudlo kay wa koy utang sa imo. Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Kinsa ka? Bagak ang dagway ha, bagak ang dagway. Kinsa ni babay? Tay bagang. Kinsa ka? Kana ka kasi mo babay? Napay dagway nimo, dagway talagura. Mura mo ka gwapo? Ha? Mura ka dagway bakugang? Unya magina ka sa kuha? Ha? Kinsa ka? Ikaw ka dire. Mura ka dire. Ha?
sayod day. Ako yung asawa day. Kung wala ka kabalo, ako sa kudrapi ang asawa niya. Unya, ikaw kinsa man karon kabot ka dire? Unsay asawa? Para masayod ka, 2015 pa lang nag-ipon naming duha. Ha, ba? Ako ang tinuod nga asawa, ikaw ang kabit. Tama ba? Oo, ako ang asawa ni Tutoy. Tutoy, bulkat na siya. Dila sa tutoy. Unsay bulkit, Tutoy ang tinuod pangalan, ana. Tama ba? Bagakag na, mao ba bantog ra? Ug ikaw, naunsa naman imong pangutok? Mura na makagdangwa mo? Wala kayo, sige mangubulo mo na ng buryapin. Hindi pag niya pa kanon niya. Ay na ang doktor kaysa sige na ni bunong sa kumaka nasagol lang tubig sa kong utok Uy, mo. uy, gapon sa gunagon ka, pataka naman ka diya. Pakaulaw naman ka. Pataka naman ka istorya, pataka naman ka istorya. Pagka sugay kag naong no? Iya kong bunugon sa piya. Pagbalik na ba? Iya kong bunugon. Unsay magbalik nga nakamuon ako sa imo, ha? Magbalik lang yun na tama, kaya ka bunugon kong Wala na'y angay balikan kay happy na ko sa akong bago karon. Una diya, bagakag naong. Bagakag naong. Sige na sige mga kasuko nila, nagbulag naman tatabi. Sige nga suko-suko sa kuwa. Nagbulag naman ta. Kahilas nimo, ikaw pa'y may gana nga magkigbulag sa kuha, napay naong nimo nga marag kalagura. Hamugiro kay kadong, luod kay kang hamugiro. Mura kag dagway kalagura. Bulag na galing, bulag nila yun. Sus! Di ba suko-suko? Dagway. Nanatan siya. Napay naong nimo. Akong cellphone na. Patay, gikuha ni Tutoy! Tutoy, akong cellphone! Akong cellphone! Akong cellphone, Tutoy! Balik akong cellphone! Sos, uso na dyan ay karon ang panahon kay Motoy pangit, motoy magpangabit, dagan ket! Ayaw pabas ket, alam! Dagan yun ket, kay lamay pa kayo pagdawag balik tuba! Kay lamay kayo tuba! Bye. Dako ka tingog ha. Dagay, record, action. Isab. Action! Okay, action. Ako ang tinuod nga asawa, 2015 pa lang nag-ipon naming duha. Standby. Okay, action. Ako ang tinuod nga asawa, ikaw ang kabit. 2015 pa lang nag-ipon naming aning tawhana. Action. Ako ang tinuod nga asawa, ikaw ang kabit. Ako ang asawa ni Totoy. Tutoy, tutoy, bulkat pa na siya. Unsay bulkit? Una yung tinuod nga pangalan si Toy. Tama ba? Bantog ra. Kung ikaw, naunsa naman ka. Ano ka kabuang naman ka? Naunsa naman yung pangutok? Anang doktor na nasa gulan Ikaw sa taman nabunog, bagakag naong. Action. Ako ang tinuod nga asawa, ikaw ang kabit. Ano ba? Ako ning asawa si Tutoy. Bulkat pa na sa una si Tutoy. Unsay bulkit? Tutoy ang tinuod pangalan ani. Ano ba? Bantog ra. Ug ikaw, naunsa ka? Ikaw, naunsa naman yung pangutok? Mura na makagnawa mo? Sige makukulogo ni Kurdak sa una niya. Anang doktor Pataka naman ka niya. Patuwasan talaga ko gusto. Ay, galing ka. Pagka sugay kag naong no? Iya kong bunugon sa piya. Standby. Action. Kahilas ko nimo. Ikaw ba makigbulag sa kuha? Napay naong nimo nga maradawit kalagura. Mura ka daw napasmuhan. Muna nabuang lagi ka na. Nayabag na kasi mong
kuan, napas mo na ka, pas mo na ka. Sige, bulag naman ko ito. Bulag na bulag. Hindi na magbalik-balik. Puspusin na dahil ko, my friend.